Sapatos? Sapatos. Prasa ni be? Kitagaan ta kag pahalipay. Saron! Kay naminaw ka sa ako nga diri ra kang mag-inom sa balay. Pre, tura si paring Marky oh. Sa man na pre, hubog. Di na naman lagi na natulog. Tara, tuno to ta. Uy. Naman si Hana. Kabalod jud ko bi nga malipay ka ani. Kay nagtinarong mang kasakua. Kalma lang sa. Relax lang sa tadiri ah. Bi. Psst, Bi. Hoy. Mata na. Asa mo kuno sa man eh? Hunahunaan, nahubog ka ganina. Nakaihi ka, mugi ilisan ta ka. Yati ka ba ho? Agoy. Nakontrol na dahil siyang hana. Nagpatulog na lang punta ka. Anong diri man sa gawas? Dili man ka nahubog, dili man ka nag-inom. Pero Bi, nalipay jud ko sa imuha, Bi. Sino kalipay ana? Kaya naminaw jud ka sa kong giinom sa imuha. Nga. Madili na ka mag-inom sa balay. Proud kay ko, Bi. Og kay nagbinuutan man ka sa kuha, Bi. Patog-hatag sa iyo, ha. Surti uy! Asa man eh? Tanawa. Ablihi. Unsa naman po ning pakulo ni mo Tanawa, be? gani mo. Kabalo ko ganahan ka, anak. Itagaag sapatos, oh! Sapatos? Sapatos. Brand new ni be? Brand new na, Bi. Napa ni mga kwandere, Bi, oh. Wow! Napa mga tag-ani. Wow! Prasa ni be? Kitagaan ta kag pahalipay. Mao di ay kay gitagaan man puday pahalipay. Kay naminaw ka sa ako nga diri ra kang mag-inom sa balay. Sure ni be? Sweet ba? Makasuya? Thank you be. Ganahan ka na, Be? Ganahan kay ko. Saron! Sa to pa, dire na lang ko perminti mag-inom sa balay no? Oo, ayun na pag-uban-uban atong mga barkada nimo. Tama no. Unyo sa may buhaton ako karon be. Katulog sa balik kay kabalo ko gikapoy pa ka. Sige na. Sige be. Itapad na ko ni kuon pa lang nimo nigbalik. Sige. Dire ra ni sa akong kilid. Musulod sa ako ha, kay magluto pa ko og sabaw para sa imo ha. Oh, sige be, basta matulog Sige. sa akong diri ah. Katulog mo dara. Nisulod na si hana. Ato na to ta. Ay sa pre kay diga po na mo sabay sa tuwa. Unya unsaon man nato ni ron. Balikan ra nato siya. Pero sa karon magplano sa ta. Hulat ta pre. Kuhaon ka namo kang hana. Mag-uban ra gyapon ta.